Mayong adlaw mga kaigsunan, karon atong paghisgutan usab ang usa ka importante nga sakramento sa atong simbahan, ang orden sa pagkapari. Kini ang gitudlo sa atong iglesia. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang santos nga pag-ordinar, usa ka sakramento nga gitukod ni Kristo nga kini mubadli sa dili pa mapapas nga timaan diha sa kalag. Nga pinaagi ni ining maong sakramento ana ay natukod sulod sa iglesia nga hierarkiya nga naglangkob sa mga obispo, mga pare og mga ministro. Nga ang pagkaobispo labaw kaysa pagkapari, ang obispo naghupot sa gahom sa pagkonfirmar o pag-ordinar, nga ang pare naghupot sa gahom sa pagkonsagrar o paghalad sa lawas ug dugo sa Ginoo o sa pagpasaylog mga sala. Ang sakramento sa pag-ordain o pag-ordina, usa ka sakramento nga mohatag ngadto sa usa ka tawo sa gasa sa Espiritu Santo sa paagi nga makahimo siya sa pagbuhat nga balido o takos sa mga sagradong buluhaton sa diakono, pare o obispo. Busa ang sakramento mahimong ikahatag sa tulo ka hugna agad sa pagtuboy sa ordinahan ngadto sa pagka-diakono, pagka-pare o pagka-obispo. So ano yung mga pagsupak? Apan sa dili pa kita pa mo hisgot sa mga pipila ka mga pagsupak o mga kalibog sa atong hunahuna mahitungod niini nga sakramento, palihog pag subscribe usa o ikalimbang ka na ang kampana, then i-hit ang all kay parang ma-inform ka sa tanan nga mga video nga atong i-upload. Kining pagsupak nagpasabot kini nga pangutana sa ubang mga igsoon nato nga nasa laing pundok o pangutana kini sa atong mga kaigsoonang mga Katoliko nga gustong masayod sa uban pa nga mga pagtulunan. So ang unang pagsupak nagaingon, diha sa bagong tugon wala nay laing pare gawas ni Kristo tungod kay ang iyang pagkapare wala niya itugyan sa lain. Hebreos 7:24. Ikaduhang pagsupak, diha sa iglesia wala na hisguti nga dunay mga pare kundili mga apostoles, mga propeta, mga ebanghilista, mga pastor o mga magtutudlo na lang. Efeso 4:11. Ikatulong pagsupak, ang mga pare nagtawag og amahan apan si Jesus nagdili sa pagtawag ni bisan kinsang tawo diha sa yuta nga amahan tungod kay usara ang atong amahan nga tuwa sa langit. Mateo 23:9. Ikaapat ka pagsupak, matud ni San Pablo nga ang obispo kinahanglan nga bana sa usa ka asawa. Apan ang obispo nga Katoliko walay asawa, busa wala makasunod sa gitudlo ni San Pablo. Unang Timoteo 3:2. Ikalimang pagsupak, ang mga paring Katoliko, ang katumanan niini nagpatalinghog sa pagtulunan og doktrina sa yawa nga nagpugong sa pagpangasawa og naglikay sa pagkaog karne. Unang Timoteo 4:1-3. So mao kadto ang pipila ka mga pagsupak mga kigsunan ug ania ang atong explanation bahin sa atong doktrina. Sa daang tugon, ang Dios miingon sa iyang katawhan nga pinili, mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga pare. Exodus 19:6. Apan taliwala sa katawhan duna say gipili nga mga pare nga moalagad sa altar nga gikan sa banay ni Levi ug Aaron. Hebreos 7:11. Ang iglesia nga mao ang bag-ong katawhan sa Dios giingon, panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pare nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Unang Pedro 2:5. Apan taliwala sa iya mga tinun-an si Jesus nagpili og napulog duha nga gitawag niya mga apostoles. Lucas 6:13. Og ngadto kanila gihatag niya ang gahom sa ug katungod nga wala niya ihatag ngadto sa uban sama sa gahom sa pagtudlo. Mateo 28:19-20. Sa pagpasaylog sala, Juan 20:22-23. Sa paghukom ug pagdumala, Mateo 18:17-18. ug ang gahom sa paghalad sa iyang lawas ug dugo ubos sa bayhon sa panugbino, Lucas 22:19-20. ug sa pagpili og mga sumusunod pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, Unang Timoteo 4:14. Diha sa Biblia atong mamatud-an nga pinaagi sa makita nga retaw sa mga pagampo ug pagpandong sa mga kamot, ang mga apostoles nagpilig mga kaabag ug mga sumusunod. Atong mabasa mahitungod sa unang mga diakono kadtong 7 ka mga tawo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam nga gipili nga sila gipadala ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Buhat 6:3 ngadto sa 6.
Sa dihang si Pablo ug si Bernabe gipadala ngadto sa una nilang misyon, ang mga pangulo sa iglesia dito sa Antioquia nagpuasa og nagampo og naggipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Buhat 13:3. Busa pinaagi niini nga reto sa pagampo ug pagpandong si San Pablo ug Bernabe nahimong embahador sa Espiritu Santo nga sila gihatagan sa kagahuman sa pagwali ug pagbalaan. Si San Pablo mipahimangno ni Timoteo, tungod niini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. 2 Timoteo 1:6. Sumala sa napahayag, si San Pablo naghisgot mahitungod sa grasya sa pagtuman sa katungdanan sa usa ka obispo. Gikan ini masabtan nato kining mosunod nga ang mga apostoles nagpili og mga kaabag og mga sumusunod pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Usa ka timaan sa paghatag og gahom ug awtoridad ug kining makita nga rito naghatag sa grasya sa pagtuman sa maong katungdanan. Ania ang dugang pang mabasa nga si San Pablo ug si Bernabe sa matag iglesia nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa pagampo ug pagpuasa ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo. Buhat 14:23. Si San Pablo ug si Bernabe atong masabot nga obispo tungod kay ilang nadawat sa pag-ordinar kanila ang gahom sa pag-ordinar usab sa uban. Si San Pablo miingon ngadto ni Timoteo, ayaw ipandong pagdali-dali ang imong mga kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo. Unang Timoteo 5:22. Anya kita karon sa pagpanubag sa mga pangutana nga gihisgutan sa unahan. Anya ang tubag sa unang pangutana. Ang pagkapari ni Kristo ingon nga siya mihimo sa paghalad sa iyang kaugalingon dito sa cross. Iya ra kini Hebreo 9:14. Apan ang katungdanan sa pagkapari nagpadayon kay gipadayag sa Dios Amahan nga ang pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan. Exodus 40:15. Diha sa bag-ong tugon gihimo ni Kristo ang iyang mga apostoles nga mga pari nga mag-alagad sa himpit nga halad nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Lucas 22:19-20. Tubag si kadahang pangutana, dili tinuod nga wala hisguti nga dunay mga pari diha sa iglesia tungod kay ang katawan sa Dios gitawag nga harianong pari. Unang Pedro 2:9. Si San Pablo miangkon nga siya pari sa akong pagkasulugoon ni Kristo at Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa mayong balita nga gikan sa Dios. Roma 15:16. Ug ngadto ni Tito siya miingon aron magtudlo kag mga pari sa matag lungsod. Tito 1:5. Sila dunay altar nga nagpasabot nga dunay pari nga mag-alagad sa altar. Hebreo 13:10. Ug ang bag-ong katawhan sa Dios usara kaging harian nga gidumala og mga pari. Pinadayag 5:10. Tubag sa ikatulong pangutana, ang pagkaamahan sa Dios isip magbubuhat dili ikahatag ni bisan kinsang tao. Unang Korinto 8:6. Si Abraham nga patriarka gitawag og amahan. Lucas 16:24. Si Elias nga usa ka bantugang propeta gitawag ni Eliseo og amahan. 2 Hares 2:12. Ug gisugo usab ni Hesus nga kinahanglan nga tahuron ang atong mga amahan sa unod. Mateo 15:4. Ang pari nga nag-alagad sa altar tahuron usab og amahan. Maghuhukom 17:10. Si San Pablo miangkon nga siya nahimong amahan tungod sa maayong balita. Unang Korinto 4:15. Ang pangulo sa katawan sa Dios pagatawgon og amahan. Isaías 22:21 ngadto sa 22. Subot ipasabot nga atong napamatud-an nga tinuod ay ang pagtawag og Father ngadto sa atong mga kaparian. Wala kani masupak. Instead gisugo kini sa atong Ginoo. Tubag si kaupat nga pangutana, dili kini pagasabton nga absoluto gayud ang kinahanglan nga obispo adunay asawa kun dili nga kausara magminyo alang ni adtong sa pagtawag kanila minyo ng daan ug nagpasabot kini nga matinud-anon sa katungdanan. Ang apostol usa ka obispo, buhat 1:20, ug si San Pablo miangkon nga siya apostol. Unang Korinto 9:2. Apan si San Pablo walay asawa. Unang Korinto 7:8. Si Kristo mao ang apostol ug labang pari ug obispo sa atong kalag. Unang Pedro 2:25. Apan si Kristo walay asawa. Sa kasinugdanan, dunay pipila nga sa pagtawag kanila minyo ng daan apan say hinay ilang gibiyaan ang ilang panimalay alang sa ebanghelyo. Mateo 19:26 ug Lucas 14:26. So, wala gyud ay asawa, ma-prove nato dinhi nga pwede nga walay asawa ang pare. Ma-prove nato dinhi nga ang pare
walay asawa. Ug mao kini ang gisunod sa simbahan nga ang atong mga kaparian ug mga obispo wala sila asawa, parang dili mabahin ang ilang sentro sa ilang panghunahuna. Tubag si kalimang pangutana, ang ginapasabot ni San Pablo mao ang bahin sa pundo kaniadto nga nagpili sa pagpangasawa kang bisan kinsa og naglikay usab sa pagkaog karne kay nagtuo sila nga ang karne gamot sa kadautan. Kini mao ang erehiya nga gitawag og gnosticismo og manikinismo. World History by O'Brien, page 147. Dili dautan ang dili pagpangasawa kun kini gihalad alang sa Ginoo, Mateo 19:12. Si San Pablo mismo dili minyo og nag-auhag sa uban sa pagsunod kaniya, unang Korinto 7:9. Ang taong minyo magkapuliki sa mga kalibutan ng mga butang apan ang dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, unang Korinto 7:32 ngadto 34. Sa daang tugon giingnan sa Dios si Jeremias nga dili pagminyo, Jeremias 16:1-2. Didto sa langit nakita ni San Juan ang mga alagad sa nating karnero nga nagpabilin nga puti og wala magminyo, pinadayag 14:4. Ang pagkadili minyo sa mga pari mo'y timaan sa maabot nga katuigan, Mateo 22:30. Ang pagkasilibato sa mga kaparian gibansay kini sa kadaghanan ug sa unang tulo ka gatusan ka tuig ug gipakanaog nga balaod sa simbahan sa mga tuig 400 ug ang simbahan adunay gahom sa pagpakanaog og balaod, buhat 16:4. Mga kaigsunan, mao kato ang kinatibuk-an nga presentasyon sa atong sakramento nga gisgutan ang orden sa pagkapari ug ang tubag sa mga pangutana bahin sa pari nganong pari walay asawa, nganong ang pari tawgan og father og uban pang mga isyu. Daghang salamat.